Blessed Saturday morning. Karong adlaw atong pagahisgutan ang nahitabo human minglayo na si Cain sa presensya sa Ginoo. Ato kining mabasa sa Genesis 4 verse 17 to 24. Human mapalayas si Cain gikan sa Eden. Nakakita siya og asawa ug sila nanganak ug anak nga lalaki nga ginganlan og Enoch. Nagtukod si Cain og baryo ug ginganlan kini og Enoch. Parehas sa ngalan sa iyahang anak. Nagsunod niini ang kaliwat ni Cain ug sa ulahi na anak ang ngalan ni Lamech. Usa ka lalaki nga adunay duha ka asawa ug nailhan sa iyang pagkaisog. Si Lamech mismo misulti nga mingkuha siya sa kinabuhi sa isa ka lalaki ug gigara-garaan pa niya kini. Kumbaga, proud kaayo siya sa iyahang nabuhat nga sala. Kini nagpakita nga ang sala ni Cain misamot sa iyang kaliwat. Ang pagkasuko, pagpatay ug garbo nagkadugay, nagkalala. Kini nga bersikulo nagapahinumdum kanatong tanan nga ang sala kung dili hunungon kini mutubo ug mulala. Gikan sa usang pagpatay, nahimong linya sa pagmataas ug garbo. Apan kini nagpahinumdum kanatong tanan nga kung dili ta maghinulsol, umuundang sa mali nato nga ginabuhat. Ang kadaot mahimong moapekto sa atong pamilya ug sa umaabot. Mao nga ang pagtama sa mali karon. Samtang sayo pa, mao kini ang importante. Kung kita man gani nagkamali, muingon ta sa Ginoo. Pasaylo ako, Ginoo. Ug atong likayan ang pagbuhat ug mga dili sugo sa Ginoo. Kay kung magsigitag sunod lang sa ato ang mga kaugalingon, sama sa nahitabo sa kaliwat ni Cain, ang sala mahimo na lamang kining normal ug ang kasing-kasing mahimong bugnaw ug layo na sa Ginoo. Dili na kita maminaw sa ginaingon sa ato ang Ginoo, kay kita layo na niini. Ug mao kini ang lisod kaayo. Kini ang pulong sa Ginoo.